Sa mga atleta o sa mga mananaw sa mga nagkalain-laing duwa para sa palarong pambansa, o kung naa mo sa Cebu City Sports Center o nakafeel mo og kagutom, ayaw ka balaka kay dili na mo angay mo gawa sa facility kay adunay food court nga puno og klase-klaseng mga pagkaon. Sama sa mga Korean street food, rice meals ug drinks nga affordable ra. Matirawan pud ang mga kinaham sa Cebu sama sa lechon, chicharon ug uban pa. Dako ang hawan ug dili animuot kay tungod open air ang lugar. Komportable sad ang imong paglingkod sa giandam nga mga lamesa ug monoblock chairs. Nag-abli sila kaniadtong Hulyo 5 ug mopadayon karong Hulyo 16. Mangabli sila alas 7 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi. Ako si Alison Fantas, CNU Communication Intern para sa Subuanon Channel.